Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga tungod sa dili ikaasoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari o ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo o mga Pariseo didto, mingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo god nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon, wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante na hadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala niya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabii, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa
ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo, ang nagatambag kanako. Bisan sa gabi, nagapahimangno kang ako, ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing, nalipay ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapadayon diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag ngadto sa kahilat man. Nimo tugot ka nga ang imong buutang, alagad madunot. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi. Sa bug-os nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman.
Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako magampo alang lamang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato. Ingon nga ikaw ania kanako, ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayud. Ug sa ingon, masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga mahigugma ka kanila, ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo, apan nakaila ako kanimo, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila, ug kini akong padayunon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung ako ning imaginon ang maong Ebanghelyo, again, mausad ni ang usa sa mga relikyas nga moabot dinhi sa atong simbahan. Ex domo cenaculi, sa ato pa gikan sa kwarto sa sinakulo, nga usab na mga hilom nga saksi sa atong Ginoo uban sa iyang mga tinun-an. Ug sa Ebanghelyo nga atong nadungog, mao kini ang gitawag na parianong pag-ampo or the priestly prayer of Jesus towards his disciples. Kining maong relikyas gikan sa sinakulo, mao siguro ni ang hilom nga saksi sa dihang gihimo sa atong Ginoo ang parianong pag-ampo sa atong Ebanghelyo uban sa iyang mga tinun-an. Ang atong Ebanghelyo naghisgot nga ang atong Ginoo nagampo alang sa iyang mga tinun-an. Prayer is part of the daily activity sa atong Ginoo. Prayer should also be our way of life. No? Kahinumdum ta sa laing mga bersikulo, bisan sa kabisi sa atong Ginoo, mangita gyud siya panahon nga magpalayo sa hilom nga dapit, awaaw nga dapit, aron pagampo, aron makihiusa sa amahan. Dili lang siya magampo kung doon na siya panginahanglan, kundili kabahing gyud sa iyang pagkasiya, no? Sa iyang misyon nga gipiyal sa iyang amahan. Akong balik-balikon, prayer should be a way of life. Dili lang unta ta magampo kung doon natay gihangyo, kung doon natay pangayoon, kung nagkagidlay na ang imong kinabuhi, anha pa ka makahinumdom sa pagampo nga suddenly you become a prayerful person. But when everything is good, everything is okay, amnesia sa Ginoo. Dili makahinumdom sa Ginoo. Prayer should be our way of life. Sama nga ang atong Ginoo nagampo. Ugun sa may unod sa pagampo sa atong Ginoo, nga mausa unta sila, that they may be one. Communion, no? Pakighiusa. Pero unsa may opposite sa pagkighiusa? Pagkabahin-bahin.
pagkawatak-watak, no? Mangutana ta sa atong kaugalingon, dinhi sa atong kinabuhi, nagkabahin-bahin ba ta? Kanang gitawag ni San Pablo, nga dinhi sa sulod sa akong kasing-kasing, dunay panagsangka, nga ang maayo, nga akong gitinguha, wala noon ako himua. Apan ang dautan, nga dili nako tinguhaon, mao hinuoy akong gibuhat. Nagkabahin-bahin ba kita sa sulod sa atong kasing-kasing? Sayod kita unsay sakto, pero imong himuon ang sayop. Sayod ka unsay kamatuuran, apan imong gipiyungan, kay imo hinuong gipuy-an ang bakak. Pagkabahin-bahin sulod sa atong kaugalingon. Anaa unta ang pakigihiusa uban sa Ginoo. Ang pagkabahin-bahin usab nganha sa atong panimalay, unsa kahay rason niini. Pagkabahin-bahin ba tungod kay nag-away mo sa inyong mga katigayunan, sa mga bahandi nga gihaguan sa inyong mga ginikanan, nya kamo dawat limpyo, nya kamo nay magpatay Hinoo ni ana? Pagkabahin-bahin ug kini usab nagampo ang atong Ginoo nga kita mahiusa. Mga igsuon, sa atong pagpadayon ni ining atong santos nga misa, atong giampo nga kita magpabilin diha uban sa Ginoo, nga kita mahiusa kaniya sa pagampo. We do not see Him physically, but we believe through the eyes of faith. Mao kini ang gipasabot sa Ginoo nga siya may biya apan kanunay nag-uban kanato. Nga sa atong kinabuhi, kita unta nahiusa diha sa Ginoo, dili unta kita magpahilayo kaniya. Wala untay pagkabahin-bahin sulod sa atong kinabuhi, kay si Kristo maoy sentro. Aduna untay pagpaminaway, pagsinabtanay, pagkighiusa diha sa banay, uban sa Ginoo, uban kang San Jose. Amen. Katiling banong pagampo. Ngadto sa amahan, si Jesus nagampo alang sa kahiusahan sa atong pagpaabot sa Pentecostes. Mudangop kita sa amahan o kita mo ingon, amahan namong tanan, hiusaha kami. Nga ang tanan sakop sa simbahan, mahiusa sa kasing-kasing o sa hunahuna uban sa atong Santo Papa, si Papa Leo, o sa atong mga kaobispuhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalibutan mutuo kang Kristo, tungod sa panag-ingnan sa mga Kristohanong nagkahiusa, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan mga binunyagan, diha kang Kristo, madala ngadto sa makitang kahiusahan sa ulusahong simbahan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matagbanay, mahiusa diha sa pagtuo o sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, pagatawgon ngadto sa hingpit nga panaghiusa uban ni sa Dios hangtod sa kangturan, magampo kita sa Ginoo. Kining tanang mga pagampo among itunol kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyo sakripisyo, dawaton unta sa Dios, nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Santos nga amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa amahan, diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig, maghimaya, magpasidungog, magsaulog kanimo, uban ni San Jose. Kay siya ang tawo nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Kristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa uban sa kasing-kasing, nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo,
ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, Alberto among obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makabuhing sakramento, magpuyo unta kami alang kanimo, diha sa katarong ug kasantos, tungod sa panig-ingnan ug pangamah ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon, nga nag-alagad aron matuman ang imong dagkong mga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong isunod ang atong mga sulat nga mga damgo nga atong ihalad sa Ginoo pinaagi ni San Jose. Ato kining dadon atubangan sa iyang imahen. Mangluhod ang tanan ug atong ampuon ang pag-ampo damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Kitang tanan, San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios. Tudloy ako sa pagdamgo uban sa pagtuo ug kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga musalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himoa nga ang gugma mudaog ug mopatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, ug ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit kanako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingong mga plano, aron sundon ang plano ug kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban, ug kagawasan sa kalisdanan, sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Palihog manindog. Usa sa daghan natong manindog ang tanan. Ay lang mo pangluhod kay nahuman naman tagpag-ampo. Usa sa mga daghan nato nga mga buluhaton dinhi sa atong National Shrine, atong gihinay-hinay ug andam ang atong simbahan alang sa atong umaabot nga museum. Kay isip National Shrine, kinahanglan man kita dunay National Museum. Usa kini ka requirement sa atong pagka-National Shrine, sumala pa sa gitakda sa CBCP. Kunya hinay-hinay tang nagtigom sa atong mga kahimanan dinhi sa latas sa mga katuigan. Nya duna ko'y usa nga gipangilitawhan nga kolektor. Nya duna siya mga santos ni San Jose. Ako siyang gipangulitawhan kay nindot unta nga ang iyang mga imahen anhi usab nato mapahimutang sa atong nasudnong simbahan ug sa atong National Museum. Kapila na ko nagbisita niya, nangulitaw, pero nan-komital pa siya. Unya, sa kahigayon ni Ana, nitawag siya nga naapa siya sa ospital kay nanginahanglan siya sa mga pag-ampo ug iya kong giingnan nga, Padre, as much as I would have wanted to give you these images nga imong gipangulitawhan ni San Jose para sa inyong National Shrine, buot unta nako, pero tungod sad sa akong panginahanglan, dili ko makahimo niini. Kung buot ka, ako lang ning ibaligya ninyo. Walang ko ning tingog. Nya sa hilom nagampo lang ko. Nya ningon ko, sige, ato lang sang ampuan, ato sang ihunghong kung iyabang kabubuton. Nya moto nga nankumita lang, kaganiha nagsaulog ko og misa sa ka-funeral mass. Nya ang atong mga pagbasa karon naghisgot man sa pagpanamilit sa atong Ginoo tungod sa iyang pagsaka sa langit nga gisaulog nato sa miaging Domingo. But at the same time, ang ikaduhang bahin sa akong pamalandong nga pribilehiyo sadta nga gisaulog nato ang funeral mass dinhi atubangan ni San Jose nga patron sa malipayon
ug malinawon nga kamatayon. After an hour or an hour and a half, dunay nag-message nako nangutana kung kinsay pangalan ni adtong paria nga nagmisa kaganiha. Unya isulti ang pangalan o gipasupot na lang. Pinaagi atong kaila na manindot unta nga kini o abli siya nga siya'y mo sanong sa maong kantidad sa ngalan sa atong National Shrine aron ang imahin sa La Buena Muerte de Jesus anhi sa atong simbahan nga gihimo ni Lek Yambao, usa ka bantugan nga skulptor sa Pampanga. Nya ang imahen mao ang kamatayon ni San Jose, ang mahal nga inahan, ang atong Ginoo nga gwapo kaayo ako nakit-an kay 19 anyos ang iyang panuigon kay matud pa sa Proto-Evangelium of St. James mipahulay si San Jose sa sayo nga panuigon sa atong Ginoo. So hopefully no ato kining mataga katumanan kay ipasulat pa man ang maong request. Atong pakpakan bi ang Ginoo. Ambot bakag nalipay ba mo mura man mo no mo naguol. Pero doon na pa ko'y laing gipangulitawhan ani niya kay lagi dili pa man yun niya mahatag tungod sa iyang panginahanglan. Doon na siya nindot nga imahin pagyud ni San Jose, Esposorio de San Jose or the spousal of Joseph. Nga 3 feet man siguro to, 4 feet. Pero ang naong ug mga kamot hinimo sa marfil or ivory. Nga matud pa mautoy pinaka tibuok nga ivory nga naong ni San Jose. Duha ra gyud ni sila sa Pilipinas, ang usa tua sa Bulacan. Pero mahal-mahal gyud ni siya. Mauna nga mag-ampot ang San Jose. Nya miingon man San Jose murag naa dinhi. Or sa inyo bakang mga kaila ang susi ni ini. Ako yung giingon niya, ato ning ampuan, kay ako ning giapil sa meeting namo sa mga kaparian, fathers, iapil sa inyong mga pag-ampo kung ihabag yung kabubuton nga dinhi siya. Mao mo tagpila ang maong imahin? 1.5 million. Ato kining ampuan, no? Nya, kung doon na mo'y mga malumo nga kasing-kasing, ipapangitas Father Ayan, nya ato kining hisgutan. Pero una, ato kining ampuan kung kini kabubuton ni San Jose nga magpabilin siya dinhi. Kay kung dili, mapugos siya baligya ug dadon kini sa Manila ug dili ni na nato makita dinhi sa Sugbo ang maong imahen kay wala nay ivory nga imahen nga himuon. So ato ning ampuan no, ato ning ampuan kay kung iyang kabubuton siya atong pangaliyahan dinhi sa atong simbahan. Pag-ampo alang sa mga kahimanan sa debosyon, iisa lang ang inyong mga publisingan nga mga stampita o mga kahimanan ug ato kining panalanginan. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit ni ini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.